Gipostpone sa Commission on Elections o COMELEC ang pag-anunsyo sa opisyal nga listahan sa mga kandidato alang sa 2016 elections sa sunod semana. Matud pa ni COMELEC Chairman Andres Bautista nga kinahanglang resolbahon sa COMELEC ang nag-ung-ung nga disqualification cases batok ang Senador Grace Poe ug Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Si Bautista nagkanayon nga muhimo og marathon sessions ang COMELEC NBank aron marisolbar ang 29 ka mga motions for reconsiderations nga pending sa NBank. Mipasalig si Bautista nga aduna pay igong higayon ang COMELEC aron magsugod og imprinta sa mga balota karong Enero sa sunod tuig. Resolbahon sa COMELEC ang substitution case ni Duterte ug ang disqualification case ni Poe.